Hello guys, mamana na pod mi karon. Ang dating Olokerns. Mamana si Gwapo, mga legend sa Lugait. Og akong Lodi. Yan, welcome back. Kabalik. Kabalik ra gid. Balik ra og salong. Kay padong na sa zero ni. Padulong zero. Di ba balaka kay pugot. Naipugot. Tagan. GMX Pero, so ngalingaw na miran. A few moments later. Grabe. Double shot gid ni Gwapo. Double shot. Kuha ba po? Ini na klaseng mamsa bro. Grabe oh. Pinigpagkwatag 480 ang kilo. 480 ang kilo? Mahalon nga mamsa. Lingaw kayo ay nagdouble tra. Double hit. Doa ka isda sa isa ka tira. Grabe. Napon may balon hotcakes si ano. Lubog. Si Gwapo. Kaon na mo. Ay lingo na niya na. Ito na isa. Digit pa si Magic oh. Ay, matik ang pugot. Check asa lighter mo utang. Na dito sa iyo box mo. Hey. Grabe ka relax ang mga Wapo kayo. tropa nato diri oh. Wapo kayo gandan sa kinilaw kay wagila no choice. Wala, itong kinilaw. Grabe mga Boy Scout. Direct chill. Chill. Alibagwan 170 atong rice. So pins gapon. Pins yapon. Oh, Ay, grabe. Pagkaon mi diri guys. Suka naman kayo na. Antay zero. Yan. Ito na. Namaligya may isda para ipalit og tuna. Alin man ang guwan. Namaligya ang isda para ipalit og dilata. Dilata guys. Dilata ra mo guys. Tapos Bamba. nagyapon may mga gagmay oh. Gumanan lang yan. Ano? Alagid mi diri guys. Kagkaon na gid mi. Mawalang pugot. Basta na si Magic. Di mawala ni basta na. Di gyud mawala ang pugot. Kumuta sana eh. Hindi tayo. Oo siya naiya kung panguridas. Muridas gede ka. Musulo din yung si gamay. Una-una ang gagamay. Dito ba? Ingong pala ka tupik. Apa ko ba? Wow. Kana lang good kana. Ulo. Nade. Oh. Langga dito niya. Kaya basta makita ang spot nga. Spot nga kanang arang-arang. Yay, second dive. Nilipod pa pildi niya akong Lodi minto no. Yan, this mamsa bay, makuha na mamsa eh. Second dive. Dupin Tripoli. Walay GT. Walay GT. Grabe G-Mix oh. G-Mix Spearhead. Makapin ba eh? Jerboy malakas. Makapin. Peace. Kikwapo, grabe po niyang ano? Grouper, mo po niyang kuha. Grabe bay, second dive. Kikwapo. Grabe. Sus kung dako pa ni basta may patayag yun.